Nagutom ba? Pagkaon! Boss! Hindi ko ganahan. Ano yung paborito? Nang lapay na sad ning mag-uya bo. Ikaw akong kalipay sa akong kusog. Ala, ay kasweet ba sa akong baby, ay? Ikaw po ang tayo nga, akong natumbon nga, abi na kong makaon. Bagay na ito, maibog ng uban dyan. Maibog ng uban dyan. Tay karon pa mga gipalit ang bike ko. Mag-uba naman. Tawagan ka na ko itong killer ba? Atay, waylod! Silpon! Boss, ninanawag, boss! Tawag. Tawag. Dito akong big bike ha. Ang tingi ba na? Ang tingan ka ba na? Hadlang lang wala yung kuhan. Abi na. Oh, hello boss. Sa may ato. Kamusta na? Imo na to napatay kito akong papatay sa imo? Ay, wala para ba boss? Gikan mong ko nag-ayugod sa akong big bike good boss. Kay bago pa ba nung ako nagipalit boss? Tang mga sparkle good boss oh. Manawa boss, nung ita boss ang bike boss. No, padina boss. Boss. Bago pa na ako na sige palit pero wala pa ba na ako to napatay boss kay lagi na busy ko sa big bike. Wapoy labutan na. Napuno na ko din sa silos. Patya na to sila. Oh sige boss. OTW na ako. Lads ta, babe. Nah, tayo kwarta, babe. Nah, daan lang to. Okay. Pagkasagutan, raday ko. Hindi kwarta sa ako na karon. Sige na lang. Paano ta? Sana all. Muli, halas dire. Wala lagi. Ah! Sakita kasi mo sing-sing, oy! Ay sing-sing na rilo man eh. Ah, relo day. 2,000 years later. Sipa, sipa. So boss, turo mag-uya bo. Naraw, mauna gid ni. Ang dami akong mga tools daan. Diara ka. Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Bantay akong big bike. Sunggo karon. Oh, sige, boss. Ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa pabayaan na. Asa mga gikan, boss? Isa pa sa mga cellphone. Tara, Tawagan boss. ako. Tara, boss. Boss, nilawag. Oh, hello. Oh, hello boss. Okay na boss. Successful ang mission. Okay, okay, good. Okay na akong ganahan sa imo. Basta patay, abdi kay ka. Sige boss. Pagsaba lang boss kung na yung mga importanteng mga counter ability brings together in the right
Kung ansa ako nimo boss kung may mga importante panawag mo boss. Sige boss. Pawa na sunggo karon. Kasi mo bilbil ron. Ambil ng sparkle. Come on, let's go. Bay, chat bay. Tagsa baso bay kay Gubid bay. Social 1,000 bay. Chat. Cheers, cheers. Yate, ang inom na yawa gamay. Ano yan bay? Ulit na bay. Lata ng yate. Baso bay kay Kuan bay. Lambay na ba yate? Bay. Botelya wala sulod. Bay bay. Bay bay. Tata bay. Ate, cellphone ko ba ba yate? Tay salto bay. Balikan niyo, di ba? Sorry. Bodyguard Balikan ba? Gaya payong pa yun mo ba? Morang kami. Uy, yate, parang mag-iit kaluwag ba? Bodyguard bay. Balikan. Bus na, bus. Basta. Bisitos lang, ginagdaw ko! Mani! Alam niyo yung inyong baton! Atak! Yes, boss! Yes boss. Eh bay. Isog kita bay. Lawan. Boss! Mission success. Good! Mga bata-bata! Pagpuyo mo sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, biglang tamag mahay. Kung wala na'y kaulay, mangutlo lang ka mong gay.